Salamat Lord sa pagkabaton. Kinita na mo ibalik kong kitugyan pinagisang ngalan ng Jesus. Amen. Amen. Dalay ko ng Diyos. Dalay ko ang Ginoo sa gyapon kauban nato mo na pagpabilin jud mo sa Ginoo kanunay. Kanang pagpabilin sa Ginoo mo na usa kabutang nga din ang kauban nato ang Dios hangtod karon. Mananitak na karon magisgot ta about ining atong panahon panahon. Ang Ginoo nagatudlo sa mga magwawali about anang gitawag umalabot. Kay naaman tayo katapusan sa kalibutan, maumanay gingon sa Biblia, nangutana man gani ang 12 disciples, kung siya'y ilanan sa katapusan, kung siya'y pagbalik, kung siya'y panghitabo, nga kanang gingon ni Jesus Christ, walay bato nga pinatong sa bato, nga dili pagatong pagon. Una siya mo balik, tumpagon yun na niya. Mahitabo yun na. O bitanan ninitak na, ang Ginoo nagtudlo nato instruction nga kinahanglan gayud kita manulod sa iyang kingdom. Wala ang provision yun sa mga Christian. Wala ang ningon si Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God. Kaya nga naman, sa lagtod pagkasulti, maugo na ang gospel ni Jesus Christ. The good news, ingo pa ni Jesus Christ nga dala niya na ang kingdom nagikan sa langit, yan ang gidala ba? Yan ang gisulti ang about kingdom kay ang atong una ang kingdom ang gud sa Ginoo katong gibuhat ni David nawala naman to sa panahon nga si Solomon mo ay nagpadayon hangtod nga aban mga hari mga apo na ni David nga wala na nagsalig sa Ginoo mo hinungdan ang kingdom sa Ginoo dili sa kalibutan nga iyaw tang harian ang mga hari kayang gipili wala naman isalig sa Ginoo manahinungdan ang gingharian nila marang gingon ni Jesus Christ under sa violation kanang naa sa kagubot ang gingharian sa Ginoo nga atong una naghari ang Ginoo kinamay tao ang Ginoo dili namang pinili ang Ginoo atong mga Israelite mga Hudiyo nya kay gireject man nila ang Ginoo mo to hinungdan nga ang kingdom sa Ginoo na bungkag ba na bungkag unya gusto sa Ginoo nga din ang mga propeta nagprophesy nga do na gayoy mo abot nga kingdom that cannot be shaken dunay kingdom forevermore rich kalibutan yung pa sa Revelation within 1,000 years nga si Jesus Christ mo reign dire sa kalibutan mao bitan nang mubalik siya ingon ni Jesus Christ daw kuno kung dili palang unta siya magpaandam ug luna dito sa langit unya pag humanyag andam mubalik siya dire sa kalibutan aron maghari siya aron siya mailhang gayod nga siya ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo mao nang ang Revelation nagreveal nga dunay 1,000 years mo hari ang Ginoo kuyaw anang 1,000 years kita pilala ta katuig mabuhi sa kalibutan sa 60 lang 70 lang 80 lang labi na ang gituan sa mga tao dili na makaabot og 100 maayo lang untag makaabot og 100 pero sa tinuod lang dili man gyud ta mamatay mo bitan na ningon si Jesus Christ man shall not live by bread alone but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Ang tao dili gyud mabuhi sa tinapay lamang mamatay gyud siya. Mao hinungdan ang pulong sa Ginoo. Gihatag aron mabuhi ta. Una na tay pulong nga atong gikinabuhi mo nang di ta mga matay. Mao nay promise gyud sa Ginoo. Unsa may pulos ni Jesus Christ nagpakamatay, although kani ko akong gibalik-balik ni aron masabtan gyud ninyo. Wala mo ko laing giwali ba? Sa tinuod lang wa na gyud ko laing iwali. Nangutana ko kanunay sa Ginoo kay nahurot na nako ni og study. Mabita na makaingon ka nganong gibalik-balik man ning bersikulo, wa na man ko laing bersikulo, wa usa pa may bersikulo inyong pangita. Usa pa may pulong sa Ginoo nga atong angay mahibawan. Kingdom na ana, humana mo, pagtuo, gugma, pagkabalaan, usa pa may inyong gusto. Ang buhat sa unod, o karon isgutan nato ning buhat sa unod again.
Iklaro na ko ning buhat sa unod kay ang buhat sa unod dili na kasulod sa gingharian sa langit. Although di ko muingon kanang mga buhat sa unod, kanang mga bisyo, muingon ko specific. Abi nimo kining pulong sa Ginoo wala gyud ni nag-specific kaayo aron ang tao gayon ma-blind. Pabitan ang gitawag mystery. Aning pulong sa Ginoo misteryo ni dili ma-explicar, dili mawali, di masabtan. Kaya nga naman, since the world began, keep secret yun niya ang mystery of God. Apan pero nga to sa iyang mga servants, ang sikreto sa Ginoo gipadayag lang. Kato iya lang dalon. Kato lang willing nga mahibaw yun sa mystery sa Ginoo. Ako sa tinuod lang, mao na akong unang prayer. Unsa gyud imong kabubuton Ginoo sa tao? Muna nga dalay ko ang Ginoo nga ding gitagaan ko niya espiritu sa pag-study. Anong pagbati ba? Nga halos kada gabi nag-study ko. Mao na nakaingon ko sa paman. Kung magbalik-balik na lang niya akong pulong Ginoo, pero mao na nga sabtan ako nga mundang ako pagwali. Ing ano man sa pamakumbuhaton aron pagwali ninyo. Pero nasabtan ako sa tanan akong gibasang pulong sa Ginoo nako ninumduman nga wala ko himuan niyag magwawali aron mabuhi lang pinaagi sa mga tithes and offering. Mo na naay gi-reveal sa ako. Magwali ko because ingon si Apostol Pablo, allowed man ko kundi mawali kay kundi ko mawali mamatay man ko. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, mausad na akong pagtuo nga diin nagsulti si Apostol Pablo kundi siya mawali mamatay man gyud siya kay ang tao dili man mabuhi tinapay lamang kundi sa matag pulong. Kung wala kay pulong, siguradong mo nang giingon mamatay ka, useless ang pagpakamatay ni Kristo nimo. Mo bitay nung dang ano nagpakamatay si Kristo aron dili ka magpakamatay. Aron dili ka magpakamatay. Pero giprophecy naman sa Jeremiah nga ang mga tao bisan ang mga tao sa Ginoo gipili nila kamatayon kaysa kinabuhi. Bosa na ang mga tao karon gipili nila kamatayon kaysa kinabuhi nga diin mo palo sila tanan sa mga pamaagi ni Kristo. Gusto man nila ang ilahang pamaagi, di man sila gustuhan ng pamaagi sa Ginoo. O bitaw na nga usahay, nagwali lang sa pulong sa Ginoo. Tama itong gingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter 5 verse 40. Mo nang ningon siya kamo, nag-study o nag-search sa scripture because you know nga in the scripture there is life. Na ay life ining Bible, eternal life ang gingon sa Bible. But you are not willing to have it. Pero dili daw willing ang tao nga makabaton og life. Kaya nga naman, it is appointed man ng puro ang ilaha. So, bitan ang wingon ko ninyo. Doon ay nabasahan ako dito sa Isaiah. In the grave, there is no hope of the truth. Wala na'y paglaom. Katong naa sa lubnganan sa kamatuoran. Laom pa dahil mo, ana. Mo na gingon sa Ginoo wa na mo paglaom. Mo bitaw nang karon. Musulti ko ninyo about aning will yun sa Ginoo. Mundang nang tako pero ang panahon nagkinahanglan magud og comfort ang iya sa Ginoo. Kaya promise man gud sa Ginoo, I will not leave you comfortless. Kabobong sa mo nang comfort kanang pagdasig ba? Kanang pag-care sa inyo ba? Kaya ilabi na kini, manang gingon, magpaabot na lang tatuon sa may tabo. Dili lang kay kita magpaabot, ingon ang gingon sa Biblia. Kundili, prepare. Manang gingon sa pulong sa Ginoo, prepare to meet thy God. Panganda mo, pagbalik sa Ginoo, kay kabaw mamumubalik ang Ginoo, dili lang mo, magpaabot lang mo kang bubalik sa Ginoo, ang Ginoo. Unya, takos ka ta sa pagbalik sa Ginoo. Mabito na mangiso ko sa pag-istorya sa kamaturan bahalag kinsa nang maigo basta makawali gyud ko kay unsa mahinungdan sa gingon sa pulong sa Ginoo nga ang mga tao daw sa Ginoo wala nay balyan o kanang mga isog nga musulti sa kamaturan mo na hinungdan kamaturan sa ila nawala sa ato ka ang kamaturan hibaw-an ba ninyo? Mabito na ang tinuod yun dili ta mamatay kay ang ulahotay ramay maluwas nya kundi ta kalahotay mingon ka namatay sa spiritual. Kabaw ba mo sa nang kamatayon sa spiritual? Kanang wa na banhaw.
Kanang wa na new life. Kanang wa na kinabuhi, kanang wa naglakaw diya sa espiritu, kanang pagbati ba sa pulong sa Ginoo kanang Holy Spirit. Although natin espiritu, pero lahi ng Holy Spirit, kanang pulong sa Ginoo, kinahanglan batiyo na kay huli na ang pulong sa Ginoo. Manang moabot ang panahon ningon si Apostol Pablo, ayaw ninyo pakasukan na ang Holy Spirit. Grieve not the Holy Spirit. Kanang nga dili na kamubati gud sa pulong sa Ginoo, nag-grieve na ang Holy Spirit sa imo ha. Nga di na gid kaganahan ining pulong sa Ginoo kay ngano balik-balik. Basi nag-grieve na ng luod na ba ng luod na imong pagbati nga di na kaganahan. Giprapisa mangyud na no, expressly ingon pa ni Apostol Pablo. Sa ulahing adlaw mamiya na sila sa ilahang pagtuo. Munang gingon, because of the iniquity shall bound tungod sa kadautan sa panahon. Nagalibot na ang pagkadautan sa panahon nato. Mabugnaw daw ang gugma sa kadaghanan, ingon pa ni Jesus Christ. Munang bantayan nato, usana sa ilhanan sa pagbalik ni Jesus Christ nga gisulti niya sa Matthew 24. Ha? When the iniquity shall bound, the love of many shall wax cold. Bisa pag nahigugma ka sa Ginoo, magbantay gyud ha. Mo bitaw na kinahanglan pagbantay mo nga dili mo ma-overcharge sa kalibutan, kasi ma-unaware mo halos na mo dis kalibutan. Una nga ako muwali ko ninyo nga ang katapusan hapit na. Kay mo man gingon sa Biblia, mo bitaw na kung wa may nagwali ako magwali ninyo. Nga din flesh and blood cannot inherit into the kingdom of God. Kini atong lawas ba nga naay dugo dili ni kasulot sa gingaran sa langit, mao bitaw na hinungdan ingon sa Apostol Pablo, dunay changing or changes in the twinkling of an eye. Ilisan usa ni atong lawas, anang lawas nga di na maduno taron mupuyo na gyud ta dito sa gingharian sa Dios. Wala isgutan ato ni labi na nga din dunay kataladman nga moabot. Kabawa mo si kataladman moabot? Di ba gingon ko sa inyo ha? Nga kung magsugod na ng gira sa Russia o sa Ukraine, sa wa pa na nagsugod, nag-ingon na po daan ninyo. Karon, ikapila na karon. Gikan sa pagsugod. Ika-14 noon siguro adlaw. 15. O isa ka kinsinas na, wa pa na undang. Nagtuo ba mo maundang? Kinsa may kabalo nga maundang ng gira? Aron mahayahay ta. O kinsa may kabalo nga da kana magpadayon. Aron mangandam ta. Mo bitaw na wa man ta nasayod, unsa nila tong buhaton? Prophecy man na makadungog ka og gubat, batok gubat. O nasod batok nasod. Mo bitaw na akong gingon ninyo pag sugod ana wa ta kabalo mahuman ba na basi mo niya musunod na pud ang Taiwan ug China. Musunod na po ang North Korea o sa South Korea. Naniid man po ko na kay di man pwede ko magwawali nga di ko maniid sa kalibutan kay nahisulat man na tanan makanang makaingon ko nga tinuod jud ang giingon sa Biblia. Ha? Tanawa. Ang third to the last sign nga giingon sa Ginoo. Duha na lang ang usa second to the last nagsugod na kaning war. Ang first nagpadayon kaning gitawag sa Matthew 24 verse 7 ang pestilence o ang pandemic. Mana ni pandemic may tawag ini ato ang COVID-19. Nga naman pestilence man gingon sa Bible nya kay whole world maning pestilence. Atong unang pestilence kasakitan mga balatian dito ra mo nang gitawag og epidemic lang kay sa ilaraman. Karon kay whole world man worldwide manang gingon gitawag pandemic. Mo nang gingon kinsa may kabalo nga din maundang ng pandemic. Worldwide na matud pa gani nila pag human sa election. Quarantine na punta. Mo na sa mga atong buhaton. Kung dili na kumuwali kinsa may mo comfort ninyo. Nya kun sa pa ma akong iwali Lord, mo na mangutan gyud ko sa Ginoo. O bitan na kung nagbalik-balik man because ang Ginoo nag-comfort na lang ninyo. Nag-comfort na lang sa tuwa ba. Kung kinsa may nagpadayon, dapat kinahanglan i-comfort yun na sila. Be of good cheer, singo ni Apostol Pablo, and encourage. Kanang comfort is about na sa Webster pa na, cheers. Kanang, kung ba, maglipay ka, kay nga naman,
hapit na mubalik ang Ginoo. Mo nang una, ang ikaduha ingon pa sa 6 and 7 sa Matthew 24, nation against nation, wars, rumor of wars. Kung wala man itabo sa ato diri, nakadungog na ta. Russia versus Ukraine, gira na gito, gira mas grabe ba tayo sa Israel. Ang Israel sige gira pero wa may nakakuan sa ilaha, baliwala lang man. Ang history sa Israel na nakigubat atong unang 1972 man siguro to. 6 days lang daog ang Israel kay nganong manaang Ginoo. Tanawa sa YouTube ninyo kung giunsa paggamit ang Ginoo ang iyang mga tao nganong nahimo mang 6 days wars lang. Tungod kay ang Ginoo nag-lead nila di gusto ang Ginoo kay nganong magiprophecy wa pa man naitabugod nga kanang Israel dili pa ihatag na sa Gentiles. Moabot gyud ang panahon ihatag na sa Gentile kung kinsay mo daog sa kalibutan kabigo na muna kita ang Ginoo naghatag provision nato. Kanang provision nga kingdom, the good news nga manulod ta. Mungutana ka asa mo na. That is mystery. That is spiritual. Dili na observation, dili na literal. Muna ang ikaduha kung may tabo na ang Third World War. Bantayan na nato na. Third World War na ni kung muapil na ang China, muapil na ang North Korea, muapil na ang Iran, o ang kauban ra ba sa Russia? Iran, China, North Korea, Syria. Yang ang kauban sa Amerika, kinsa man lang, nagtuo ka mo, daog ng Amerika. Mo bitan ang musulti ko ninyo. Ang China, mo ay nagabilib lang og dragon. Sila ray nagtuo nga dunay dragon. Dragon nga adunay 7 ka ulo. Ang Biblia nagpadayag na daan nga din ang spirit of the devil is like a mapintas nga mga kanang dragon gani. Sila ra may nagtuog dragon karon gisugdan na sa China nga din mawala na ang mga Christians. Gipangbungkag na ang mga simbahan sa mga Katoliko dito. Gipangpahawa na ang mga Muslim. Sa may purpose na kay komunista bayan na sila, common, ang ilahang Ginoo, ang presidente lang. Kunya, mao man ang plano sa Ginoo sa Revelation, gi-reveal naman na sa Revelation. Sa 13, hantod sa 10. Chapter 13 sa Revelation, hantod sa chapter 1, gikan sa chapter 1, sa verse 1 hantod sa 10, about ni sa mapintas nga manap nga dragon, katong old serpent nga nitintal kang Adan, kanang devil nga karon atong kalaban kanang naa sa kangit-ngit ug mao kana ang Satanas. Si Satanas nga mao tong nag-accuse kang Job, mao nang gitawag og spirit of the dragon. Musulod sa hari mo nang tawgon siya mapintas nga manap kay grabe kayo yung pagabuhaton sa mga Kristohanon. Ang matod pa sa Revelation ang maadto sa kamatayon patyon, ang maadto sa prison prisuhon. Saong na nimo kuyaw kay na mo nagiingon terrible sa adlaw na gani sa Ginoo, kuyaw na makalilisang na ya baliwala lang tao mo na ngagdiin kanang great tribulation mo na last one world order. Sa man pag one world order be giprapisi na sa Ginoo nga ang Ginoo nagingon within 42 months gitagaan niya og authority ang mapintas nga manapoy muli diri sa kalibutan. Unya pasimbahon tanang tao uban sa pagmarka sa agtang ug sa tuo nga kamot ang dili mo simba sa iya patyon. Nya mga Kristohano kay nahibaw man nga dili gyud mi musimba, dili gyud mi magpamarka, patay gyud ka. Unya karon usaw man nimo pagbarog kung mauna na ang mahitabo. Kaya ka ninyo mabarog na. Manang giingon sa mga tao kung experiencean ba, mingon dayon sila. Bahala nagkuan. Magkinaunsab kay wa man sila naninood ba nagrason sila. Bahalag magkinaunsa basta di gyud ko magpamarka, bahalag putlan ko. Nagtuo siguro sila mubati ka pa og kalipay o kanang dalira. Kun dili sa tinuod lang ang Ginoo naghatag kaniya nga di mo na gitawag og persecution. Nagprophecy ang Biblia ingon ni Jesus Christ mabot ang persecution gyud. I-persecute gyud kanila, mayag diretso nakaputlag ulo. Kay di ka magpamarka, i-persecute usa ka. Mao na nga din
na atay pulong sa Ginoo. Mo na ang mapintas nga mananak nga muhari na mo na gitawag one world order. Mo nang gitawag og the Great Tribulation. Nga matod pa sa 21 sa Matthew 24, such as was not since the beginning of the world to this time, no nor ever shall be. Mao kana ang gitawag og dakong kalisdanan, kagubot. Sukad pagtukod sa kalibutan, wala pa na nahitabo og mahitabo na og dili na mahitabo. Unsa may mga kagubot nga wala pa mahitabo pagtukod sa kalibutan. Marking war sa tunguna na bagyo na lunop na earthquake na kasakitan, pestilence na tanan tunglo sa Ehipto na nahitabo na, pero kaning minarkahay wala pa ni nganong naama ni aron ang tao diha nga makailag Ginoo nga makaingon siya may patunguna da nang naninuod ko. May patunguna mo nang ulahira ba ang pagbasol. Mo na nga din. Matod pa niya, kung mahitabo na, ingon pa niya, since the beginning of the world to this time, ining panahon na ni, wa pag nahitabo. Unya, mahitabo ni, and no nor ever. So, matod pa niya dito, shall be. So, dili na mahitabo, sunod. Kaya nga naman, wala na may panahon, kay namarkahan naman ka, muna itong batayanan ha. Muna nga din, ang provision sa Ginoo is about tanang gitawag to inherit na lang sa kingdom of God. Kinanglan maka-inherit sa kingdom of God. Magbantay kita. Mabita na nga ako, nagwali ninyo. Although kung balik-balik man mo ni akong giingon sa inyo, comfort ka niya ko sa inyo ha. Pwede man, di na mo musimba. Basta ako magpabiling kong wali. Bahalag duha na lang, tulo na lang, upat. Kaya nga naman, kay gusto man ko mabuhi, ang akong kinabuhi na aman sa pagwali, kung dili ko muwali, yung Apostol Pablo, mamatay man daw siya. Mora, sad na akong pagtuo. Kaya nga naman, gigamit ko sa Ginoo sa pagwali, dili mo sa pagpangabi ko kalag, aron din na iwalihan. Kanang konsepto karon na, sultihan ta mo, gipadayag sa Ginoo nako. Mabito na ang pastor ko sumuwali. Maglakaw-lakaw sila because ay ilang pagtuo katong ilang giadto-adto dito nga mga kalag mao toy mubuhi nila kay naatoy mga nagdala og tithes. Ako wa ko nag-after ninyo tithes, ang Ginoo mo ay nag-after anang tithes kay mao na iyang promise sa inyo ha nga kamo balusan. Kung mao na inyong pagtuo, balusan jud mo sa Ginoo. Wala ko namugo sa inyong tithes kay ngano man aron mabuhi ko. Nagwali ko kay aron mabuhi ko. Dili ingon nga din, magwali ko kay tungod, mga bigyo ko kalag, kay kung madagan ang kalag, hayahay ko, makapalit ko kariplano, makapalit ko balay gwapo. Nga, bisa ng pulo sa Ginoo, nagingon, dili na nimo madala dito, wali lang gyapon ka anak. Mawitaw na karon dili tayong magpaabot kung kano sa mo balik ang Ginoo, mangandam ta. Kaya nga naman, dagay naninguha, naningkamot, apan dili makahimo, mo nang mutudlog yung ko ninyo sa tinuod. Mo nang wabot ang panahon, bisag kinsa pa ka diha, bisag karon pa ka ni dawat sa Ginoo, kung tumano ni mga pulong sa Ginoo, ikaw ang kuhaon sa Ginoo. Bisan ako gani, kung dili ko kaapila ng twinkling o panay, mo nang kanunay na kong prayer sa Ginoo, Lord, andama gyud ko. In the twinkling of an eye, ilisan na akong lawas kung dili mailisan, unsa may pulos nako. O bitaw na higugmaon jud ako ning pagwali. Mahalag malain mo mga suko mo, mga tao nga diin, abi nimo katong mga tao nang hawa diri kay di na gusto nga diin. Anang abi nimo ang tao manggod. Once gani nga ang iyang dalunggan. Ang Ginoo nagingon sa kang Solomon, si Solomon nagingon, incline your ears. Ito is instruction. I-incline ba kanang ihitungo ba? I-apply inyong heart na to sa instruction, pero ang tao kay di man. Yung sao man niya pag-incline. Kung ang Ginoo nagbuta kaniya o nagpabungol niya, di gina siya mo incline. Bisa nakadungog na siya, dili gina musod siya kasing-kasing. Mao na daghay mga tao sa Ginoo, nag-ingon si Jesus Christ, these people, ingon daw ni Isaiah, "Draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me."
Dili kinasing-kasing ang ilang pagbati wala diri kundi naaral sa baog sa tingog, mouth and lips. Makita nimo sila nagdaig, nagampo. Pareha na to, nakita ta na nagdaig, nagampo, nagsulti Ginoo. Pero amot lang ang iyong kasing-kasing kung tinunuray ba na. Kung tinuod na inyong kasing-kasing nagadaig sa Ginoo, butangig love. Nga gihigugmag yun nimo ang Ginoo. Kaya nga naman, aron ingon nga din ikaw, naglakaw yun ka sa Espiritu, labaw sa tanan, nabuhi ka sa Espiritu diya sa Ginoo. Kumo nang niani ka din because gigugmag yun mo ang Ginoo. Kaya mao gunay unang sugo sa Ginoo, di ba? Kung sa may unang sugo sa Ginoo, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Mo nang atagang kag Ginoo, kusog sa Ginoo bisag matiguang nagka. Kung imong higugmao ng Ginoo imong kusog, pareha ra sa gitawag og batan-on pa ka. Sa tinuod lang ako, glory to God. Makaingon ko Ginoo kanus amang ka mahimaya nga ikaw akong gialagaran. Buhi ug tinuod nga Dios. Una nga dalaygo ang Ginoo, na makoy kusog. Na koy mga daghang kabats nga wa nay kusog kay ngano man. Wa para sila kapangutana kung asa gikan akong kusog. Ang akong kusog, ako gyud silang sultian kung ang Ginoo malipay nako. Mo na akong kusog. Nya kanus man malipay ang Ginoo. Mo nang ang uban mga tiguang wa nay kusog. Pareha na rong naami ministerial group ba. Halos sige na lagingon nga din ang uban makita nako luyahon na. Munya nagpaabot na lang kanus daw sila mamatay nang hinaot pa sila moabot sila 70, 80 which is nga diin sila mga magwawali. Ado na ba kamatayon sa din giwali ni mga pulo sa Ginoo. Ang among giwali is life. Si Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Niya kita mamatay lang dito. Niya kay naaman dito sa pulong sa Ginoo sa Hebrews, it is appointed na. Mao man po ito inyong gusto. Wala man po mo atong gusto nga giingon dito sa Matthew, sa John chapter 5. Mabitaw na nga diin, ingon pa ni Jesus Christ sa John. Tanan John na gisulti na niya about life ha. Mabatunan ninyong live kung mabasahan ninyo na ang gisulat ni John, Apostol John. Diha, nagsulti ang Ginoo, bisan ikaw buhi, dili ka mamatay, bisan ikaw patay, mabuhi ka, mutuo ba mo ana? Nya kayong sao man, kay di man mutuo. Si Marta ug si Mary, di man mutuo, mutuo nangamatay, pero kadto sila, gibuhat to sa Ginoo, mo nagingon ni Apostol Pablo, ang mga apostolis, last na sila nga mga matay diya sa Ginoo. Sila ang gitawag og martir. Karon wala na yung martir karon, kabaw mo sa martir, kanang dili mamakak yun ba? Kinsa may dili mamakak diri nga Kristohanon. Ang batang gamay makabaw na ng mamakak, labi na ang dagko. Ayaw ko hina nga adunay white lie, walay white lie, lie arang sa mga bakakon, imperno ang gingon sa Revelation. Mo nang pagbantay mo ayo mo pamakat. Kaya ang Ginoo kauban ninyo. Walay bakat diya sa Ginoo. Mo bitaw na ako mingon ninyo karon. Katong tulo ka ilhanan nang hitabo na to. Puro to mga una worldwide, ikaduha third world war, ikatulo one world order. Wala pa ta sa one world order mo ning kining gitawag sa Russia nga na dungog ninyong wars. Mauna sa wa pa ko nagsulti ninyo awa pa na naitabo ng Russia. Giinan ta na mo daan pag magsugod na ganina, that is the beginning of sorrows. Nag-uol naman ang mga tao sa Russia o sa Ukraine. Abi ni mo why Christian dito, why nagwali dito? Pareha na to. Nya kanusa man ta mga lagad sa Ginoo kanang moabot na diri. Asugod na naog kagol. Mo na nga dalaygon ang Ginoo nga siya nagatay na to chance manong mingon ko ninyo. I-redeem ning panahon na ni kay nga naman wa ta may bawo basig mosunod ang China or ang North Korea or kanang Iran ba nga mutira sa Israel basta pag once gani nga naay mo laban anang Ukraine may gani wa pa nilaban. Pag naay mo laban third world war na daw gyud sugod na gyud na. Pero magpaabot lang ang China nga diin makita niya kung giunsa gibuhat sa Russia kay kauban ra na sila nga wa diay ni laban why ni palagba kung sa ato pang inistoryahan walay ni ingon nga puro lang istorya nila pero wala gyud sila nagingon nga diin mo laban.
buhaton pud na sa China ngadto sa Taiwan. Kay once gani nga ang China mo laban na sa Taiwan, unya kung labanan na sa Amerika na, o diya na ang sugod sa gira na gyud. Kanang gira ngano man magira aron ma hibaw-an nato kung kinsa gayoy mulabaw. Kanang mudaog na diri sa kalibutan, magdumala ining kalibutan nga giingon sa Ginoo, giprapisi nga walay makakigubat kaniya kanang mapintas nga mananap bisan pag mga nasod mana hinungdan nga siya mahimo na siyang sama kuno sa Ginoo nga magdumala ining kalibutan. Unya sunod niya ang waton girahon na niya mga Kristiyan sa unsang paagi kanang gitawag og marking gugdo na mo, gugdo na ta ang mga Kristiyan. Pero mo nang giingon nga atong pangandaman ang provision sa Ginoo. Naay provision ang Ginoo. Ang provision sa Ginoo kanang kingdom ba nga iyang gidala spiritual na. Pareha na sa paradise mo na kung gingon gibalik ko na ninyo mo nang paningkamot jud mo ganhi dinhi kay kana makasud lang taan ang kingdom nga spiritual in the twinkling of an eye lang. Unya matwinkling of an eye buntag ra man gyud sayo man gyud. Sa tinuod lang, mo bitaw to na illustration na hinumdum ko itong balon nga nung gisulat na itong ang istorya mato ni Jesus Christ. Ang balon usa ka parables daw puno. Matod pa niya dito sa Israel nga dunay balon. Once na mauuyog to, pag ang tanan mga bakol, bisan pag mga balatian ni mo diya nga sangla, tanang kanser, pag makahumol ka, pag uyog ato ayo ka. Maugin na ang ilan niya kay once a year lang muuyog. Saon naman lang na. Manang way nakaayo dito. Unya dunay sa panahon ni Jesus Christ, dunay naningkamot nga din mo adto lang gyud kay mao mato yung pagtuo, pag muuyog. Magkatang lang gyud siya kay di man siya kalakaw unsaon na lang niya. Makatundod to. Mo to pagabot ni Jesus Christ katong naay balatian nga di kadto dito, iya na lang giayo. Matod pa niya, dili na kinanglan nga matod ka basta ang imo ang pagtuo naa sa Ginoo. Unya kay siya anak sa Ginoo gipadala diri is ang iya yung gibuhat ni Jesus Christ. Number 1 is to preach the good news and heal the sickness, mga balatian, iyang pangayuho na. Mo na kung ikaw naa ka sa Ginoo, mo nang ginguwa kay balatian. Kung mutras ka, mo nang giingon ni Solomon sa Proverbs. Mo bito nga dalay ko ng Ginoo. Ambot ako ning isulti tisipay sa inyo ha. Sukad pagkadako nagtubo ko nagidad ako sa 60. Makasud man kog hospital bisita lang. Nangandoy man gani ko sa tinuod lang i-dextrose ko kay manambog man daw ng i-dextrose. Pero pait di na kung ma-dextrose na ka, di ba? Mo na glory to God nga ang Ginoo nag-guide nako sa pagkabatanon. Nahibong ko nga naman ang Ginoo naggayon nako pagwali mo nang gingon undangon ako gwali kay nga naman sakitan man pugo kanang mga kauban nato nga atong una daghan taw niya nangawala. Abi no sa inungdan nganong nangawala sila sa atubangan sa pagwali sa pulong sa Ginoo man nagbisag giwali na kung pulong sa Ginoo naisulat man puna. Kay di man sila gusto sa kamaturan siguro di sila iya sa Ginoo mo nang matod pa sa ila ang akong wali is balik-balik na lang daw. Doon ako'y doon ka tao nga din ang hinungdan nga niundan sila kay nga no ilang rason sa uban nahibaw-an pud nato wala reason nga gibalik-balik bali alangan sa tinuod lang siguro kay ang Ginoo gayud mo hugas nimo ikaw day kasara day kang maligo mo bitaw na kini pulong sa Ginoo is like a water ni nga hugasan yung gahantod ma-purify ka ba. Mabot ang time nga sige gugas nimo matiming ang gyud ka purify ka silyuhan dayon ka sa Ginoo kanang morning gingon sa pulong sa Ginoo man ang usahay di masabtan sa tao ba because of since the world began kini tinagog gid ni mo na ako isulti ninyo mo na nga ako nagwali lang tungod sa pag-comfort na lang ninyo nya kung unda ko bali asa man mo be asa man mo muadto kinsa may inyong paminawon paminaw lang ang pulong sa Ginoo aron ingnon nga ikaw nagsimba sa Ginoo. Mabita na flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Adunay pulong gingon dinhi. Nga din ang Ginoo gayud na guide sa mga tao.
nga din ang Ginoo naghatag og provision, ang iyang provision wala lang giklaro diri nga mao ni ang provision. Pero kung imong basahon ang pulong sa Ginoo, mo bitaw na dapat ang preacher mag-soak yun na, magkuan yun na, search yun na siya. What is acceptable word, upright word of the word of truth kanang para sa inyuha ba? Para sa tao nga aron magpabilin yun sa Ginoo, dili lang kay ingon mo adto sa simbahan makapaminaw puno sa Ginoo, makaawit sa puno sa Ginoo, enough na. Ang pulo sa Ginoo nagpadayag. Ingon pa niya diri sa Roma sa chapter 15 verse 4 to 6. For whatsoever things were written aforetime were written for our learning. Matod pa niya, that we through patience and comfort of the Scripture might have hope. Aron makabaton yun mo paglaom mo nang magsigi kung balik-balik ini. Kaya nga naman, basig, nagtuo mo, kung saan man yung pagtuo, naamoy paglaom. Mabito na ang Scripture, karong panahon na ni, gisulat, para ni sa atong pagtuon. Nga aron, pinaagi sa atong pagpasensya, unya, pinaagi sa atong comfort mo na itong gingon sa inyo, pasensya gyud mo. Sa mga butang nga din, ninyo nakabot ang mga butang is kalibutan, sige lang. Makabaton rata ng promise sa Ginoo, mas kuyaw ng promise sa Ginoo. Mana yang gingon, and comfort of the Scripture might have hope. Kanang pag-comfort, pagwali, aron makabaton tag paglaom. Unya kung muundan ko, kinsa na may mo hatag na itong paglaom. Labi na kung pagsugod na sa Russia, pagsugod na unya sa China, asa man ta sa matong buhaton. Wa tay lain yun sa liga ng Ginoo ra kung usay gi-instruct sa Ginoo. Moro tatong buhaton niya ang instruction sa Ginoo is to enter the kingdom of God. Kay kanang kingdom ingon niya diri kanat bisikin dili na makatarog. That is spiritual. Kung ang Ginoo nagdumala sa mga tao niya dito sa wilderness nga wala sila gibuhat, nagpaabot na lang sila kanunay within 42 o 40 years. Kita karon kanang giingon sa one world order is 42 months lang na. Ang Ginoo mo pa na kay nga naman ang Ginoo magud na ay plano nga muhari siya within 1,000 years. Human ining great tribulation, unya kadto mga tao nga dili sa Ginoo, diri ra sila magpuyo sa kalibutan normal without trials. Wala sila trial, pero ang fear nasa ilaha. Mo na ihatag sa Ginoo ang kahadlok nila kanunay kay ngano man. Na second date na kanang gitawag na og kanang impierno na sila padulong, punishment na kay nga naman naibaw na sila sa pulong sa Ginoo. Labi na katong mga tao nga din maayo muwali, maayo mo bersikulo, kabalo na mo mas grabe to. Mo nang gingo how much more punishment nga mabati nimo nga din ikaw nakaila na sa Ginoo. Maayo lang daw tong wa kaila sa Ginoo. Mas maayo pa ingon ni Apostol Pablo, mas maayo pang wa mo kaila sa Ginoo kay wa pa mo kabalo kung yung unsay punishment ninyo kay kontra ng mga nakaila. Na may gingon ni Apostol Pablo, mas maayo daw ang tao nga wa kaila Ginoo. Kay nga naman, wa siya kabalo unsay silot niya. Pero kitang nakaila sa Ginoo, mas kuyaw. Mo nang gingon panimalos na sa Ginoo sa tuang anong mo nang gingon wa gyud ta naning kamot. Wa bitaw na akong gingon sa inyo ha. Anong flesh and blood. Nagpabili na ako ng sulti kay maura gyud natong provision. Muna nga kining adlaw dili sa Ginoo iunor gyud na. Muna ang Ginoo malipay nako, muna akong kusog na alang gihapon. Glory to God. Giilag gyud nako nga ang Ginoo nagatag sa akong kusog kay ngano man. Kusog pa man kung uliyok. Muna ang giingon nga ang promise sa Ginoo atong kusog, although ang tao matigwang wat ang ginagkusog kay nahisulat man gyud na sama mata sa bulak nga malaos. Unya ang Ginoo ni anhi siya diri aron dili ta malaos. Ang libro ni Propeta Joel nagsulti siya nga ang mga tao daw kuno nangalaos na mo nang magbantay ta. Kay nangalaos na mo nang mga pastor daw kuno magampo na daan aron sa mga tao sa Ginoo aron di sila malaos. Mo bitaw na nga din ang kusog sa Ginoo mo na akong mo na iyang kalipay. Sa unsa pagi nga din gilipay na ko ang Ginoo. Tulo lang kabutang, di payo na ko ang Ginoo. Number 1 is to honor ang iyang adlaw ba.
honor His days. Tahuran yung adlaw. Doon ay nag-awag na ako, mga kaubanan ako mag-basketball, kay open naman mag-basketball. Itong Sabado, nagduwa ko. Giawag ko nila kanunay ka ng Domingo. Kaya naay dula daw ito. Akong ginga, bahala kang dula ka, basta adtugi ko sa Ginoo. Kaya ihatag ko ng adlaw na, para guna sa Ginoo. Mauguna ang gingon sa Ginoo. 6 days imo. Pag ikapito, gibalik ko na ninyo, basig. Wala pa mo na-convince ba? Mo nang gibalik na ko, kay waman mo na-convince. Mo na, samot nagwa ni convince kung nihawa. Pumuundan kayo ni nga akong pulong, nga gisulti, dili man ni ako mo nang dili ko mabati og kanang kaluya na lang, moingon ko bitaw Ginoo, dili man ni ako imuha man ni. Labaw sa tanan, kung muundan ko mo, nang gingon di ko mabuhi. Mabuhi ko sa pulong. Ang Ginoo mo ay mo supply nako, dili ingon ang tithes mo ni supply nako. Tanang tithes sa tinuod lang mo na ang sekreto sa inyo ang panalangin. Dili na sekreto sa akong kinabuhi. Mo hinungdan ng mga tao kay ang pagtuo nila kanang mabuhi sa kanang giingon nga ingon ni Apostol Pablo ang magwawali mabuhi pinaagi sa pagwali mo hinungdan daghang iyang giwalihan kay sa diha nga iyang gipangwalihan na daghang mapunay mga tithes and offering. Mo nang ilang konsepto mo nang hinungdan ang mga pastor nga matay lang gyapon kay ngano man. Wa man nila tuwi to man shall not live by bread alone but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mo na akong gituhuan, wa ako nagsalig. Mo na nga tama gid nga manarbaho ko mo nang giingon ni Apostol Pablo ba nga din gihatagan siya mga blessing batanan giun siya giingon ni Apostol Pablo tama na sufficient ani para sa ako that my God will supply all my needs according to His riches in glory. Sa ato pa ang Ginoo ray mo supply kang Pablo dili ang tao. Muna usay ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo mo musulti kunyo sa tinuod lang. Mo bito nang nag-appeal ko sa 2nd district ro makita nila nga din mangutan sila puhon kung unsa ang ako ang gibuhat. Gusto gani sila mo ani diri akong gina ayaw mo gani diri kay ngano man di mo kakaplag og kalipay dito. Gawas kung adto gyud mo tininore makaplagan nimo ang Ginoo. Mo bito na nga pasalamatan natong Ginoo nga naghatag ko sig time nga mag-gather ta. Ano man kay kini atong gathering mo ni ang gitawag ang Ginoo magpatiliwala ini. Mo na akong muingon ko ninyo, flesh and blood cannot inherit into the kingdom of God. Mo bito na nga din kining flesh and blood ato ning tanaw nganong dili man ni maka-inherit. Sa Matthew 16:24 ingon pa niya, then said Jesus unto his disciples, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Sigurado ba ka nga nag-deny ka sa imong kagalingon? Sigurado ba ka gipas-an imong cross? Sigurado ba ka nagpalo sa Ginoo? Ako ni ibalik. Mo ni ako isulti sa inyo, mo na ni akong final siguro. If God permit muwali pa ko. Abi no matagwali ako man gipangayo sa Ginoo. Lunes wala ko nag-study. Kay ngano man nag-pray ko sa Ginoo, Lord, unsa akong mensahe para sa ilaha? Kay kung mahimo lang dili na ko muwaling ano man kay wa man ko nagsalig sa tithes and offering. Ang akong gisaligan nga ang Ginoo gayud mo ay nagpromise ako nga mabuhi ako. Unya kamo panalanginan sa Ginoo kay mao man iyang promise inyo ha. Sa Malakay chapter 3 verse 10. Wala na mo sudlanan unya puhon. Unsa ka mga panalangin nga ihatag sa Ginoo ninyo kung muhatag mo ikapulo, basahan ninyo ng Malakay chapter 3 verse 10. Mao nang nahimo ng muto sa mga pastor. Mao nang gidaghan niya, mao nang gingon nga kung mangutana bitaw sa ako pila daw ako ang mga kaubanan sa simbahan. Ug gamay rami. Kung naay napulo, glory to God. Na ang ako ang obligasyon man gud is to lead to strengthen sa inyo ba dili pagpadagan kay bisa pa mag-unsa ng pagkadagan ug dili day na luwason sa Ginoo ako'y mahimo mo bitan ako nagpray ko ninyo nga kamo nga naminaw sa pulong sa Ginoo ako pagtuo kay kamo gipadaygan iyag yun mo sa Ginoo mo nang tuuin na ninyo mo may gingon sa Biblia gi-reveal yun sa Ginoo adto sa mga servant niya para sa uban wala mo na nga kinahanglan gayud kita mag-deny sa atong kagalingon deny yourself. Kanang self na to, mo na ang flesh. Kaya kung di na to na i-deny, di kita kasot sa kingdom of God, kanang spiritual kingdom. Sa Titus chapter 1, verse 16, they profess that they know God,
but in works they deny him, being abominable and disobedient and unto every good work. Reprobate. Sige nga na Apostol Pablo. Panititos, ingo panititos. Sila nagpakita lang nga nakailag Ginoo. Kamo, nakailaman mo sa Ginoo, di ba? Ang pangutana diya, niingon si Titus o si Tito, ang disipulo, nagpakita sila nga nakailag Ginoo, pero sa binuhatan, ilang gidinay ang Ginoo, being abominable. Ingon nga sila gikaligut-gutan sa Ginoo og mga sopakiro, disobedient, and unto every good work, diya sa matag good works ba, sa maayong buluhaton, reprobate, disqualified day sila. Pag-abot sa Ginoo, wala. Mo nang good work, importante ng good work, kinanglan mahibaw ta sa good works. Si Jesus Christ, sa diya nga nagwali siya sa Matthew 5:16 man siguro to niingon siya, let your light so shine before men that they may see your good works. Your good works. Wanang giingon ni Apostol Pablo kang Timoteo sa 2 Timothy verse 3 to 17, that the man of God may be equipped and kanang gitawag og fully furnished in the good works of the Lord. Kanang good works. Kini ato ang pagsimba, works ni mga bulato ni sa Ginoo. Ang problema kung good ba? Good. Mo nang giingon nga din what is good and what is acceptable unto God. Kung sa man what is good. Micah 6:8, i-assure di uman what is acceptable and good. Ang iyang giingon dito sa Micah nga to walk humbly with thy God. Do just, paghimo mo maayo, and love and mercy and walk humbly. Kanang magpaubos lang ta. Ayon na ginamna nga kita hayahay pa taris kalibutan, pagpaubos lang bisag hindi nila nating sumbahan, pagpaubos lang mo kay ilip up rata sa Ginoo kuhon, kay kontra anang labaw atong simbahan, gwapo atong simbahan, gwapo kayo ang mga butang dito simbahan, pero di tayo lift up sa Ginoo. Mo bitay nung dad si Jesus Christ napakatao dito sa pasungan, ngano sa pasungan pa man gyud, ayaw hinahatag, dili natutuhatagag meaning tong iyang pag-ingon sa pasungan, aron sundon siya ba, bisan siya anak sa Ginoo, wala siya nagpuyo og kanang mga luxury, mga hayahay nga mga butang sa kalibutan. Mo na nga pasensya lang mo kung wala ingon pa ang pulong sa Ginoo, pagpasensya lang mo kung wala mo ingon anang mga butang sa kalibutan. O bitaw na ningon Apostol Pablo, di man po na ninyo madala dito sa langit. O bitaw na di madala pero maningkamot di ay aron lang maingon nga mabulahan din Mabita na importante nga doon na tayo instruction sa Ginoo. Ingon pa ni Tito sa 1:16, they profess that they know God, but in works they deny Him, being abominable and disobedient, and every good work reprobate. Kuyaw ning gingon na ang pagpangalaga din nila kung nagpakita lang nakaila sa Ginoo pero nagdeny din sa mga buluhaton kanang tinuod jud nga Kristohanon ba. Pareho ng mga Kristohanon, mingon sila, mga pastor niya, di day tinuod. Abi nimo karon ang kagugot ron sa kalibutan ron, mga Christians. Makita nimo, madunggan nimo, daghan na kayo, gitawag og nagbuwag, nagdaghan ay, nagbiya sa Ginoo. Ako, mga kaubanan ko mga pastor, mga, tung nagkita mi dito, nahibong ko mga pastor ako kauban dito, lain na yung mga sawar. Kuyawan no kanang murag na ay mga gitawag og trouble sa Ginoo, pero dalaygo ng Ginoo sa tuan naghatag siya kalinaw. Wa bitaw nang puno sa Ginoo mo ni atong guidance. Nga naman ingon pa niya sa Roma sa chapter 8, ngano ang flesh and blood dili maka-inherit man god. Although di ko mo specific nimo kining mga bisyo nato sala ni, pero kanang flesh maway bisyo na og manay bisyo di gyapon nakasulod. Mao bitaw na nga wa ko nag-specific ka kanang imong bisyo sala na. Kun dili kung naa ka sa unod, di gyud ka kasulod sa gingharian sa langit. Roma 8:1-7 ingon pa niya, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the Spirit. Katong mga Kristohano nga naa kang Kristo ha,
Katong wa naglakaw sa unod, wala na to'y condemnation. Kung naa ka kang Kristo, niya naglakaw ka sa unod. Una-una lang. Muna yan, there is therefore now no condemnation. Dili na ka makundim. Dili na ka ma-impierno kung ikaw naa kang Kristo. Nga nagalakaw ka, dili subay sa unod, kung dili subay sa Espiritu. Subay inimpulong ba? Kung subay ka sa unod, sa pagkaagi nga subay na sa unod, kanang mga lust of the eye, lust of the flesh, pride of life, para man sa atong kaugalingon. Nakagyapoy condemnation, bisag naka kang Kristo. Ug naka kang Kristo, dili gyud ka tinuod nga iya ni Kristo. Naa ka lang kang Kristo, kay nagpabautismo siguro ka. Sa verse 2, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Kay ang balaod daw sa Espiritu, kining Bible, nga mga ang gitawag in Christ Jesus, hath made, ingon pa ni Apostol Pablo, me free from the law. Libre na ko sa balaod of sin and death. Kung saan man ang sin and death? Dili na ka makasala o dili na ka mamatay. Mingon sila spiritual death. Kakuyaw anang spiritual death. Once nga matay ka sa Espiritu, wala kay labot sa Ginoo. Ang problema diag nabuhi ba ka sa Espiritu? Ang tanan naa sa kalibutan sa tinuod lang kanang nabautismuhan patay na. Ug di ka mabanhaw uban ni Kristo. Dapat unta banhaw na ka uban ni Kristo kay nabanhaw na gud si Kristo. Kung nabanhaw ka, newness of life. Muna iyang gingon. Na kay kabag-o sa imong kanang kinabuhi. Sa verse 3, for what the law could not do. Kung sa man ang balaod gadi makahimo, in that it was weak through the flesh. Nganong dili man na mahimo nimo tungod kay giluya na sa imong unod. Nganong di makakahimo aning balaoran ni tungod kay imong unod nagluya na. God sending His own Son in likeness of sinful flesh, and for sin condemn sin in the flesh. Mausad na ang Ginoo nagpadala sa iyang anak sama pud na sa ato ang sinful life kani makasasala nga kinabuhi ba nga unod. And for sin, para sa sala, gi-condemn niya ang sala in the flesh. Iyan ang huha ba? Gi-condemn siya. Gi-condemn na niya ang sala. Nganong sa unsang pagi gi-condemn ang sala. Kanang nagpakamatay siya, gi-condemn siya ang makasasala. Imbis kita untay i-condemn, kita mauntay silutan ba? Kaya ang bayad sa sala mo nang kamatayon. Pero ang gasa ni Hesukristo, mao ka na ang eternal life, mo na nga din si Kristo nagpakamatay, nagpakasamag tao, aron patyon siya, aron makundim niya ang sala. Magpadlong ba, mawala ba? Sa verse 4, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Aron ang pagkamatarong nga balaod, matuma na sa ato ma-fulfill yun na kanang pagkamatarong ba sa ato pa kung matarong na ka kanang gibyaan na nimo ng sala o kanang laktod pa kusulti wanay kamatayon kay nga naman si Kristo na may nibayad sa tuwa di ba giday nato na masabtan nga si Kristo na pagkamatay tungod nato nga naman aron ta maluwas sa asa ta maluwas sin and death. Kay kanang kamatayon sa tinuod lang sultihan naman. Di ba gitudlo na nako na about ninyo kanang grave, karang death, kanang grave. There is no thanksgiving, there is no praise, there is no honor. Labaw pa sa isa, ningon siya nga in the grave, there is no hope of the truth. Dili na makalaom sa kamatuoran. Matod pa in the grave sa Ecclesiastes, there is no device, nor wisdom, nor knowledge in the grave. O bitaw nang dili ka dapat malubong. Yung malipay, mahinutan. Tungod kay waay nagsulting kamaturan. Muna ako karon makadungog mo ining kamaturan. Ang mutuo ini, dili maulawan. Ang di mutuo, maulawan. Mao man po nagingon sa Ginoo. Mo nang gingon niya siguro talagsaon. Mo bitaw na sadya nga nag-meeting mi dito. Gistorya ko na ko na tinuod Kristohanon di mamatay, naratol tanan pastor. Kaya wa may nagtudloan ni.
ikaw daw maghuna-huna, be, kung mga lagad ka, mamatay man ng gyapon ka, may padit ka mga lagad, tabla raman, di ba? Ang mga nangalagad, namatay sakit. Ang wa nangalagad, namatay sakit. Ang nangalagad nga, namatay, nag-uol, naghilak. Ang wa nangalagad, namatay, nag-uol, naghilak, o disimra. Unsa pa matong buhaton, nga nung mga lagad pamanta. Unsa man day giani sa Ginoo nato. Muna sa kabutang giblain ang tao, mo na akong mingon ninyo, kung di ko musulti ka matura na, nag-guide ra ko ninyo, nga blind, mo bitaw na nga, mangisog yung kong istorya ninyo, kay mo magining na isulat sa Bible. Dagang ko ikaw mga pastor, nanguta na asa daw ko na-under, akong gina-under ko sa Ginoo, wala ko isikta, wala, ang Ginoo ragyot. Asa akong credential, ang Espiritu Santo, kinsa may mubadlong sa Espiritu Santo, be? Kinsa may pugong sa mga nalagad sa Ginoo. Kinsa may nakapugong kang Jesus Christ sa iyang pagwali. Kagubot ba, tanan ba mga gobyerno, wala yung nakapugong. Ang nakapugong lang kay plano man gud sa Ginoo, kamatayon. Hantod siyang kamatayon. Aron matuman lang kay kung dili daw siya mamatay, wa gita o maluwas sa kamatayon. Mo bitaw na ninitak na atong hisgutan karon kanang the kingdom. Kay maura na atong provision. Moabot man gyud ning Great Tribulation, asa naman ta? Wanang niingon gani siya kanang nay mga mabdus ug nay masusu alaot na. Kay nga naman unsa may pagkaon nimo nya magpamarka na lang ka. Wanang alaot ang mga tao nga diin kanang wala maninuod ba? Kay ang kingdom ang good number 1 mo ginagihatag sa Ginoo sa tuwa. Seek ye first the kingdom, ingon pa sa Matthew. Wala usa man ang kingdom sa Roma chapter 14 verse 17, the kingdom of God is not meat and drink and righteous, but righteousness and peace and joy. Kanang naay pagkamatarong, naay kalinaw, naay kalipay diha sa Holy Ghost. Mo man ang moingon ko ninyo karon ba sa atong pag-ani o sa inyong pag-ani dinhi malipay ba mo? Kung di mo malipay, amo nagingon wa mo sa kingdom sa Ginoo. Kung wa mo'y kalinaw nga, sige ninyong simba, wa gyapon mo'y kalinaw, sige lang gyapon. Kanang gitawag og mga buhat lang gyapon dito sa unod kay mo nang gingon wa hinungdan ang kalinaw. The kingdom of God is righteousness. Dili na ilimnon kaon mo bitaw na usay. Mo nang hinungdan wala tay parte diri, wala tay kaon kay dili ni abot ng gadir-gadir ta diri mga unta. Kaya ang kingdom sa Ginoo righteousness, tarong ba? Mo bitaw na nga usahay makailat ang Ginoo pero deny ato ang bulaton dia sa Ginoo, na deny nato man hinungdan nga abominable ang mga tao nga nag-deny. Manong gingon dito sa propesya ni Daniel, moabot gyud ang determination that make it desolation. What is nang determination that make it desolation? Because of the abomination. Kanang gikaligut-gutan kanunay sa Ginoo ang tanan buluhaton sa pagday, pagsimba, pagbuhat. Kaya nga naman wala na may good works. Because nangalagad sila sa Ginoo, nidawat sila sa Ginoo, pero nag-deny tungod kay unod man lang gihapon ang gibasihan mo nang naay condemnation. Mo nang gingon sa Roma chapter 8 verse 5, for they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Kay ang mga nagalakaw subay sa unod, naguna-una nagunod about sa ilaha, sa ilang kaugalingon. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Katong naguna-una gayod sa Espiritu, mao na ang ilahang gipangita ka ng spiritual work. Kamo gusto mo og spiritual? Kay nga naman, ang mga tao na sa spiritual, mo nang nabuhi sa Espiritu. Manang giingon niya sa John chapter 3 mo to. Gawas ang tao matao pag-usab. Sa unsang pagi matao ka pag-usab. Ang natao sa unod-unod man, ang natao sa espiritu man. Mo nang gibautismuhan ka aron pagkabanhaw nimo o paghawas nimo sa bautismo o sa tubig, new life ka, ang imong life is spiritual na. Maglakaw na kag espirituhanon kung unsay gisulti sa Biblia. Mo na iyang gingon dinhi. Mamatod pa niya din sa verse 6, for to be a carnal-minded is death, but to be spiritual-minded is life and peace.
Kabaw mo sana ang karnal kanang kalibutanon gani nga paghunahuna kanang mga butang pa diri sa hunahuna mga kalibutanon pa kung gusto pag gusto although man magpalit ka pero ay isipan nga nakay gipalit kung nakay gibuhat ay isipan nga kanang gitimo ang importante kanang iya sa Ginoo is to honor God. Ang adlaw ba itahura ba ilahi na ba sa imong buluhaton dito unong kakaadlaw hala pagbuhat lang pero ayo ibutan sa imong kasing-kasing buhata lang na kay business na nimo. Pero pagabot sa adlaw sa Ginoo i-honor ang Ginoo. Maura gina ang iyang gitudlo sa ato is to honor, to glorify and to praise. Unsa man ato pag-honor balaan na ang adlaw sa Ginoo. Ayaw mo pagpakasala, ayaw mo paggunahuna og mga butang unod nun. Una-una dayon ninyo ang mga butang espirituhanon kung unsa atong buhaton nga ang pulong sa Ginoo nagprophecy man dunay great revelation. So unsa matong buhaton mo na nga anhi dinhi. Una-una gyud ang mga butang espirituhanon kay kining tanan nga gisulti sa Biblia espiritual ni kanang kingdom, kanang great revelation unsa atong buhaton. O kung nanata sa espiritu wala tay problema ang plan sa Ginoo is mahimo natang safety ana. Kaya naasa revelation nga ang woman lead into the wilderness and na-rest within 42 months. Pagkano na sila sulod sa 42 ka bulan kay nga naman maghari man gudri ang mapintas mananap asa man ta mo nang gingat to sa wilderness unsa man ang wilderness spiritual na like na ingon adto sa wilderness atong una nga gidala ang mga tao gikan sa Egypto aron ang Ginoo ray magdumala nila. Mao na ang Ginoo nay magdumala nato. Aron dili ta magingon nga mahadlok ta kanunay. Wala in the twinkling of an eye na. Wala nga ang ato ang kaugalingon i-deny nato na kanang works nato. Ingon pa sa Galatia na unsa may buhat sa unod. Kay balo ba mo sa buhat sa unod? Baliko na pud nato ni kay nakalimot man mo. Ingon pa niya din sa Galatians chapter 5 verse 19. Giklaro magyud ni Apostol Pablo ha. Now the works of the flesh are manifest. Mao niya. Mao ni ang buhat sa unod. Klaro kayo. Which are these? Mao ni adulteries, fornication, uncleanness, lasciviousness. Wala tayo ni. Idolatry. Naamoy ni siguro usahay. Kabaw mo sa nang idolatry. Nga kanang butang mo na imong gusto gi-idol nimo mas labaw pa ang Ginoo kay wanang Ginoo mas malipay pa ka abi nimo mo ni ang Ginoo ingon pa ni Jesus Christ no one can serve two master di gyud ka makaserve sa duha kay agalon kanang usa ka agalon mamon ang usa ka agalon ang Ginoo kung mangalagad ka sa Ginoo kinahanglan madumtan nimo tong mamon. What is mamon? Money. Kung mangalagad ka sa money, madumtan nimong Ginoo. Bisan pag mingon ka, wa na po dumti ang Ginoo. Muna gingon sa Biblia, you cannot serve two master. Kung nagtrabaho ka lang, puro ka trabaho, wala na kay Ginoo. Unya, usay, kung nakay time mo, ato kag Ginoo, unya, mingon ka nga, gigugman nimong Ginoo, dili. Ang gingon ni Jesus Christ, no one can serve two master, God and mammon. Whether you love the one and hate the others, ang Ginoo nag-ingon na kung asa imong gipalabi, bisan pa untag gipalabi nimong trabaho, sige kag trabaho, imordan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kabaw mo sa pagmordan. Ingnon nimo nga labaw gyud ni imong adlaw Ginoo. Kay ang Ginoo ra ba siluso, kay lamang kamo sa Ginoo. Number 1 ingon siya, God is jealous. Ingon ni Joshua, di mo kalagad. Ang silos ang Ginoo once nga diin ikaw muingon o nasa mo kasing-kasing kay bawo man ang Ginoo ba mas importante sa imong trabaho kaysa Ginoo. Nagsilos ang Ginoo na nagmingon ka ikaw iya sa Ginoo kaila ka Ginoo pero gid na nimo sa work. Kaya ang works good nato is to honor God. Mo man ang crown sa tuwa ba gi-crown na ang atong kinaiya nga bilang tao na atay pag-honor o paghimaya. Wala yang gingon dinhi idolatry kanang mga Diyos diri mga giganahan nato ba mas ganahan pa ta magsuri-suri maglaag-laag kaysa muan ni diri simbahan di kita ganahan diri sa simbahan mo kung naabay willingness man ni simbahan na convince ba mo ining adlaw ni mo nang sa Roma chapter 14 verse 5 and 6
ang tinuod nagkaon ug nagpasalamat sa Ginoo katong na-convince sa usa ka adlaw nga lahi sa ubang adlaw. Ipakalahi ni. Ang acceptable ingon pa ni Isaiah sa Isaiah chapter 50 verse 13 and 14, ang acceptable diha sa Ginoo kanang gidawat ba nga kaning adlaw sa Ginoo gihimo niyang kalipayan. Gitahod niya. O kanang mga wa siya nagsulti o mga pinulungan niya, wa siya nalipay sa ubang mga kwan. Kanira gid iyang kalipayan, basahan na ninyo ang Isaiah 58. Mao kana ang gidawat sa Ginoo nga nagsimba sa iya ha. Kung niani man lang ka sa simbahan. Kung mao na imong pagbati, ikaw ang gidawat sa Ginoo, mo nang giingon finding out what is acceptable. Dili tanan pagsimba sa mga tao acceptable unto God. Mao bitaw na nga din basig mo abot ang panahon panang reprobate ta ba kanang disqualified ta ba nga uy ngano wa mo kumadala o manam moingon ko sa inyo may baw-ara na ninyo inigabot sa panahon magsugod na ganin ning gira ang China ayan ko ina nga undang na ning gira moadto na ni sa gitawag og kung kinsa gayo mo daog mao na to ang mag one word diri sa kalibutan tinuod yun na kay ang kalibutan nanawag na og one word order imoon yun nag one word order sa man niya pag one word order kung walay dako-dako diri walay usa mao panigingon sa Biblia gi prophecy gi reveal nga do na gayoy mo ani dinhi nga diin siya makigubat sa tanan nasod o nya iyang mapildi ang tanan nasod nya wa nay makahimong pildi niya nya sunod niyang buhaton iya na pong girahon ng mga iya sa Ginoo katong mga childbearing katong woman with childbearing katong nagdala og kanang anak ba sa diha nga duwasuna sa diha nga mugawas na ang bata daw kuno diha na niya lutuson mo bitaw na kung mahitabo na gani na ang one world order magbantay na ta mo bitaw na nga ayaw mo pag anang gitawag kumpiyansa sa inyong kagalingon kung kumpiyansa man mo sa gingon sa Philippians chapter 1 verse 6 being confident of this very things be complete, kinahanglan makompleto ta sa bulaton sa Ginoo. Mo na yang gingon diri sa Roma. Idolatry, witchcraft, o matay witchcraft, hatred. Naa ba mo hatred? Variance, emulation, wrath, kapungot, strife, mga kasakitan diri sa iyong gangan. Sedition, heresies, di na ito na kay wak mata ng mga hedisyon, heresies, envying, o naana ng envying pa na ito, murders, manay buhat sa unod ha, di man ta killer, drunkenness, ambot lang kining drunkenness, kanang inom-inom ba, buhat na sa unod, revealings, kanang mga, naga-reveal og mga kwan, pakita ba, ingon pa niya sa 21, and such like of the which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such thing shall not inherit the kingdom of God. Wala gi-specific ni sala. Wala niya giingon sala. Mo nang di kumingon sala ng mga bisyo. Buhat na sa unod. Nya kanang buhat sa unod, di nakasud sa gingharian sa langit ang tanan adunay envy, drunkenness, murder, witchcraft, idolatry, hatred. Kung wala na sa imo kasulod ka gyud. Kung naa na sa imo hangtod karon, do such thing shall not inherit the kingdom of God. Kung nagbuhat pa ka anak karon, sigurado di gyud ka kasulod sa gingharian sa langit. Manang ako di man kumingon nga ambitious sala. Buhat na sa unod. Ang tinuod nga sala nga gingon sa Bible is kanang paglapas nimo sa sugo sa Ginoo, balaod ba? Kung sa may balaod sa Ginoo, ang adlaw sa Ginoo gihatag nato nya gilapas nimo, magunsa man ang walay mga bisyo, magunsa man ang wala naglakaw, ambot kung wa ba naglakaw sa unod. Wanang gingon magunsa man atanan nimo mga buhat sa kalibutan. Kunya, wa ka nagbuhat sa spiritual. Makasud ba day ka? Mao bitaw na nga kumingon ninyo. Kanang flesh and blood, kanang lawas nimo ba nga? Imong gibati karon, mao na imong gipabuhat sa imong kagalingon.
Manang moingon ra ko, bisa pag kay balo na ka sa twinkling of an eye, di gyapon ka ka sulod. In the twinkling of an eye, sigurado gyud ka mo bitang panikamot gyud mo. Mo na ako igo ra gyud ko musulti ninyo. Mo na ang word sa Espiritu. And they that are Christ. Matod pa sa verse 24. Matod pa sa Galatians chapter 5 verse 24. Unsa man na iyang gingon diha? And they that are Christ, kadtong nga kang Kristo, have crucified the flesh with the affection and lust. Kadtong anaa kang Kristo, kinahanglan gilansang na niya iyang unod. Gilansang na inyong unod ba? Wala na nakalihok. Si Kristo samtang naa siya sa taas, sa cross, hangtod namatay siya. Wa siya kalihok ko eh. Kalihok pa ba dahil mo, gilansang man na inyong unod. Mo itong giingnan si Jesus Christ ha. Kung ikaw tinuod man nuluwas, luwasay mo kagalingon. Naog niya sa cross na ay nagbugal-bugal sa iya. Dito ni mo may bawaan, di nagyog kakalihok. Mo nang niingon ang Galatians chapter 2 verse 20. Sa gingon niya chapter 2 verse 20. Kinsa mo itong gilansang sa Ginoo be? Mao ni ingon pa ni Apostol Pablo siya gilansang diha ubang kang Kristo. So unsa pagi naabas siya sa krus gibitay wala oy. Pag kinabuhi niya mao ni ang nagkinabuhi nga gilansang sa krus. Sa Galatians chapter 2 verse 20. I am crucified with Christ.